na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, makailove o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Hindi mapahinanog pilalang kalula sa yuta ang imong sa hakong anak. Demonyo! Si Lola man kada. Maglangoy ka sa impyerno sa imong gibuhat sa akong anak o apo! Carmela, at sagro ako. Dili ko ikaw mapasaylo, Faustino. Dili o dili yun. Mamatay na ko. Ayaw ipapahol ka na ko ang imong kasko ko. Kinahanglan nga atok-atok pa sa kalayo sa impyerno tungod sa nga imong nabuhat sa akong anak o apo. Carmela ang pangalan ni Lola. Bayan ko na og mga pag-antos ang atong mga sa Carmela. Madukta ka! Magantos ka sa dili ka pa mamatay! Amahan, ako na ito bag niya. Lola? Kung unsa man ang sa ni amahan nimo, pasayloan na lang siya. Tao lang siya. Wa ka lang mahibaw kung unsa kasakit nga mawagtangan og anak. Nahibaw ko. Pero masakit kung wa ka ilha sa imong inahan. Ug mao ka na ang gibati ko. Pero Lola, wa ko magtumot sa akong inahan. O kung makitaan man gani na ako ang tinuod kong inahan, giandam ko nang akong kaugalingon sa paghangop niya o sa paghatag na akong pasaylo niya. Managlahi kita. Tungod kay tao ang nakaingon sa kasakit sa akong anak. Og nahibaw ka ni Ana, Don Faustino. O gusto kong isulti nimo at tubangan sa tanan kung unsa ka kamakasasa. Lola, dali lang. Gawas na lang, ha? Natugaw na ni mo pa rin. Buhay ko! Kinala may baw mong tanan kung unsa ka demonyo ka ng tiguan ka! Dali lang! Buhay ko! Ayaw na naging pagdito. Don Faustino! Wa pa kita mahubad! Dali! Buhay ko! Carmela, ang ngan sa tigo ka nga. Buhay ko ninyo! Gawas lang, Lola, ha? Gawas. Hila! Magbasol mo sa inyong pagluhod ni anang demonyo nga Faustino! Magbasol ka mong tanan! Eh, mas importante na mong yuta nga gitarukan sa mong bahay, Lola. Sige. Lola, Ay. Carmela di ay ang imong pagan. O sige, kami rahi ko. Ako si Carmela. Ang ina Lakal na! Agay! Lakal! Oh! Magbasol mong tanan! Magbasol mo! Magbasol mo! Lola? Oh. Nawaan sa singit-ngit. Balik na sa suod, sir. Sige lang. Ha? Karon, ay sa tinuod yan, nagkasaulogan karon. Mao ang pagsaulog sa adlaw na tuhan sa labing importanteng babae sa akong tinapuhi, si Arabella.
Birthday ka raw ni Arabella, amahan. Amahan, hain man di ay na si Arabella. Ganong importante man kasi sa imong kinabuhi, amahan. Siya, si Arabella. Uy, Ako? Oh, ikaw, Ella. Ikaw, si Arabella, Ella. Oh. Amahan, nasayop ka. Mao di ay nga importante kaayo para ni mo si Ella, amahan. Kay siya di ay si Arabella. Pero, Sige. Ay may pahinga ang damay kakubot. Pagsadya na kamong tanan sa adlaw na tuhan ni Arabella. amahan. May tingaling mo pahuway ka na, amahan. Pahuway na. Ayaw ko na. Ha? Gusto pa kong musaksi sa kasadya sa atong mga soup. Pero, amahan, Ella, ayaw kabalagan ako. Magdapan ako og lingkod og usa ka oras. Gusto ko nga makita ka mo nga mahipayon ay Wilma. Sayaw na. ha? Pasayawon ko ni mo, amahan? Maot ka na ang gusto mong buhaton. Di ba? Nga musayaw ka. Oh, yes! Mao, John. Joel, dali na, Joel! Manayaw ta! Ay, kung kapil-apil ng kabuang ni mo, ikaw sayaw rin dito. Dali na ba? Dili, Aron manayaw sa mga bisita, dali Ay, na! bahala ka rin. Ikaw rin. Ikaw na gabi. Amahan. Dali na. Umani si Wilma. Okay, okay. Paitab yan eh. Dali na, Oo, Joel! oy! Operator! Music pick ka ng disco! amahan, nganong gipailam ako ni mong Arabella at tubangan sa mga saop nimo. Tungod ni Anang Singsing nga naa sa imong tolo. Ha? Nakabantay ka rin sa singsing sa kong tudlo, amahan? Ako ang naghatag ni Ana kang Arabella. Amahan, Dahil bakit na ang singsing ni Arabella. Panahon na ang aman na mayag na to kaninyo. amahan, unsa gud imong gipadulti? Maotene ang katumanan sa akong gisaan ninyo nga kayo na. Ihatag ko na kining ninyong tanan. Pero mangtana lang ko. Unsa ka na, amahan? Giing mo makit tanan maong sing-sing. Kuan, sa ilawom sa liog sa manikin ni Arabella, amahan. Ang sa Mao ka na, amahan. Gitaguan kinis ilawom sa liog. Ug makita lang ni kung ibto ng o sa manikin. Kay gituhog man kinis kabilya nga nagkonektar sa liog ug lawas. Amahan, nag-uol ka? Wa, sige. Enjoy nga ella. Mo tingin maong parte. Amahan,
wala kining maong party. O please, ayaw in town kong ipulik ang Arabella kay masina na si Wilma nako. Pasag ang mga dayan-dayan sa imo kinabuhi. Ella. Dayan-dayan? Laktawan na. Uban o sayaw nila. Bahit muslitingin gabi una. Tunod kay ugma. Lahi na ang mahitabo. Aman, Lakaw na. Bakit ako nga magmalipayon ka uban sa uban kung manununod? aman. Oh, yes! Karaan di hapon. Agay. Ay, real masan. Oy, grabe asan mo say. Oh, Joel! Joel! Tabiyon ni oy, naunsa man ka. Pasag di lang good ko. Kaya nagsikig tanan ako si Manny. Ay sus, be ani mo. Joel! Naibog tingali na ani Manny. Ay, mayon ta Di ko ba? naibog na siya nako. Ha? Mayon ta. Ah, giigatan siguro na ani. Hoy! Excuse me. Mayon ta ko naibog na siya nako kay ako gid na siya tubayan. Bayan na mo. Uy, pagbantay-bantay na niya. Ilumon ba kayo na oh? Basig duna na gitago ang kagaw sa utok. Hmm? Ganong nakasulti ko taon ka na, Joel. Ilumon man. Oh, Wala. ay ay. Uy, si Ella, si Eric sad ang giigat-igatan. Sayo dia gimo eh. Bitaw, magsayop ta ko diri ako. Awali. Ah, Eric, may mong human ako sila. Ngayon dili. Muling ko una ko ila. Ay, unsay mo lingkod. Dali diri. Kita'y magparis, Eric. Dali. Ari! Ari! Ayaw ko pinahamil ba? Sayo lang lagi ko. Enjoy lang. Yes! Woo! Nani, nani. Oh, Ari! Ari! nani ang pera. Ah. Nalingaw na ka? Matapahimurot kaayo at among mga batanon karon ila. Way magkababag sa inyong kasagya. Mubo rang kinabuhi, amahan. Maong kinahanglan nga pahimuslan gid ni. Unsang tao ka eh, mamiya ang ka nga nagparis mo ta. Gitapahinga si Ella Joel. Eric! Papahuhay niya mo. Ah, okay man. Eric, asa naman ka? Kuya nagsayaw, Wilma, uy! Papuy na kayo! Papuyo na di, abi! Okay. Wow! Nakasayaw na yung taon ko balik. Salamat, amahan. Pahuhay ka mo. Sa doon ako'y ipahibaw karong taon. Nagduka ng ubo mo sa Don Faustino. Sige. Ambe ang microphone. Sige. May abot na ang panahon. Panahon nga unsa amahan. Luya na yun ka, amahan. Pahuway na lang, uy. Tiwason lang una na mo ang pag-party-party, di ba? Gusto kang mahibaw sa atong bahibalo o musayaw ka lang, Wilma. Uy, Wilma, pagpuyo na diha. Kiat ka lang da. Ay, sorry. Okay. Sige. Padayon, amahan. Don Faustino, di ada ang microphone. Pamati ka mong tanan kung mga sao. Karong gabi una at dunay gatong panghitabo
sa akong kinabuhi. Karong gabi una nakita na ang singsing brillante nga dugay ng nawa. Nakita na ang singsing? Kinsay nakakita, amahan? Si Arabella ang nakakita sa singsing asoy. Si Ila? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!